Matod pa sa atong tubag sa Salmo, hinumdumi ang mga katingalahan nga gihimo sa Ginoo. Maayo kayo si Mama Mary nga mutuman ani, kanabitang iyang Magnificat, ingon siya, ang akong kalag nalipay og nagdaig diha sa Ginoo tungod sa mga dagkong butang nga gihimo niya kanako nga iyang ubos nga sulugoon. Lingiyay mong tupad ina nahinumdom pakas mga katingalahan nga gihimo sa Ginoo diha nimo. Unsa may katingalahan nga gihimo sa Ginoo diha nimo? Na hinumdumi, ayaw kalimti. Ang mga Israelita, matod pa diri sa atong unang pagbasa, gihinumduman pod nila nga ang dagat nga pula gihimong gibanigan og green nga balili ang tunga niya, ang mga balod diri nila sa kilid. Wa to'y flood control. Pero wa gyud kalusot ang tubig. Kaya nga naman, gikontrol sa katingalahang gahom sa Ginoo. Ang kuyaw, kung kanang imong naong, ikaw na mismo ang naghimog katingalahan, nga ang imong buhok nga itom, gihimo nimong blonde, ikaw ay gahimog katingalahan. Katingalahan, ito mo na agahapon, karon blonde naman. Og imo ragani na patay gikadiha. Ang imong kilay nga kaniadto medyo katag-katag og jutay karon ni straight, kay imo nang gikiskis o gibadlisan, katingalahan sa na siya. Pero ikay naghimo. Ang kuyaw, kung ikaw kaniadto babae nya karon laki naman katan-awon, katingalahan pud na. Kana sang laki kaayo nya ni kalitlag ka babae pag nang dagkuag dughan, katingalahan pud na. Pero ang Ginoo kung mao'y mohimog katingalahan unsa man, permanente. Dili mag-usab-usab ang iyang katingalahan. Nga naman, gibase man sa plano sa Dios. Basta plano sa Dios, dili mag-usab-usab. Mao na nga niingon gyud siya, ampo gyud. Kay kani manggong planos Ginoo mga igsoon, usahay lisod nato sundon. Lingay mong tupad. Ing na unsay planos Ginoo nimo karong simanaha. Ing na ko na ba. Na kibaw ka. Basig ikaw ragi gasigig plano, ikaw ragi gasig plano, pero wa ka kibaw unsay planos Ginoo nimo karong simanaha. Sige na lang, ay lang ron simanaha karong adlaw unsay planos Ginoo nimo. Kibaw ka. O wa ka kahibaw, pasabot, wa ka nagampo. Kay kana manggong pagampo, mao man na ang pag-abli sa atong hunahuna ngadto sa Ginoo, ug ang pagpaminaw ngadto sa Ginoo kung unsay iyang isulti nato. Mao nay pagampo. It is a communication between man and God. Pero ang nag-communication ang servant o ang master. Ang Ginoo mao'y master, kita mao'y servant. Mao na diri ang gihimong example ni Hesus, ang pobre nga byuda nangayog tabang sa huwis. So servant ra siya, ordinaryong tao, o niya ang huwis mo'y iyang gipangayuan. Pasabot magpaubos gyud, magsige ra gyud hangyo, dili mamugos. Ugma ang dakong rally sugdan sa tibuok Pilipinas. Unsa may gipangayo ani mga tawhana? Unsa may gipangayo? Transparency, hustisya, kaangayan, batok niining dako kaing korupsyon sa atong nasod, nga karon pa ni nahitabo nga hastang mga tagalaing nasod mura naggiluod nagtan-aw nato na anay dili na mo pahuam, na anay di na mo tagad, ug naa na gani mga pari nga mga foreigners nagwali dito sa ilang nasod, na social media naghisgot na sa Pilipinas.
nga grabe ang korupsyon, grabe ang mga leaders sa Pilipinas kuno, ilang gisupsupan ang nagkalisod ng mga kabos. Mura bag Dracula ba? Nga naa pag yung nagkalisod na tao, nga hapit na mamatay, giukuban pag yung maayo. Maunay atong image ngadto sa other countries, ang Pilipinas maunaroy number 1 sa corruption. Gani na ako no'y survey nga nigawas naman na sa social media sa gisulti sa ato din is WS baton sa dang survey ha, nga ang pangutana unsa may imong tan-aw sa Pilipinas sa corruption. Sa to small ba to ana, marami o napakarami. 84% dito ni pili sa napakarami. Ngayon, kumparar 3 years ago o karon, hay may mas taas og corruption. 77% ni pili nga karong yung present time mas taas gyud kaayo ang corruption compare 3 years ago. So mga igsoon, mismo kita nakakita ni ana. Pero unsaon man pagpangayo og hustisya, transparency, accountability, kamatuoran niining corruption adto tas Ginoo. Himuon natong maampuon, himuon nato nga madasigon. Nya hinumduman nato ang mga katingalahan nga gibuhat sa Ginoo nato dinhi sa Pilipinas. Una, gitagaan tag independence. Ato nang gi-charge sa Ginoo ang atong independence. Nagbuhis og mga kinabuhi ang atong mga katigulangan para naatay independence. Pero na pulihan pud tog martial law. Naghimo na sa tag people power, rosaryuhan, pagampo ang gihimo sa IDSA. Unsa may nitabo, nawagtang ang amahan aning ato karong presidente, kadtong senior, nagmaya ang Pilipinas ato, katingalahan na sa tong nahimo. Apan no nakaikyas batas corruption? Wa takaikyas, gikuptan giapuntas corruption. Karon basig mo resulta sa nis people power, mawagtang sa nini arong atong present nga presidente, basig ang mapuli, maora gyapon. Corrupt lang gyapon. Ngano man kay basin og maayo ratang mo patalsik sawa na nato mauyon ni nya moingon ditan this is success, pero sa ato din kasing-kasing wa di ay mosulod ang tinuod nga paghigugma sa pulong sa Ginoo. Wa di ay makasud ang Ginoo. Naa man gyud power ang people as a group, mo nang tawag og people power. Mao man gyud nay pinaka-powerful nga matod pagani ni isa to nga tulfo nga niingon nga let us bend the law to please the people. Di ba? Wala. Usay, makaingon tang sakto. Pero maingon sa tang sakto na. Unsa man na? Sudlan og Ginoo ang atong kasing-kasing. Ug mamili tag mga tao nga ipuli aning ni aron mga kurakot kaayo. Mga tao nga naay Ginoo. Ayaw ng mga taong way Ginoo. Ilingi ay mong tupad. Nanaa kay Ginoo. Naay Ginoo. Unsa may timaan sa dunay Ginoo or nasudla na Ginoo, ang pinakauna gyud muangkon sa iyang sala. Kinsa ninyo dinhi ang muangkon gyud sa inyong sala, dili mamasangil. Tas kamot. Congratulations. Istoryahe. Kinsang asawaha dinhi nga moangkon gyud iyang sala ngadto iyang bana, tas kamot. Ay pamakak. Nawa na iniisa kayo. Kinsa dinhi mga
banaha nga moangkon gis inyong sala ngadto sa inyong asawa, way lipod-lipod. Congratulations na ini isa. Kinsa ninyo dinhi ang dunay 300 pesos ta sa kamot. Wagi ni isa hadlok na magpapalitog sa lahat. Wa mo'y 300 pesos sa inyong balay. Yang ano man mo isa, hadlok mo papalitog sa lahat. Awa diha sa inyong pitaka. Kinsa ninyo dinhi ang mo greet na kog happy birthday ta sa kamot. Ibaw na ra ba mo kung say dangatan ninyo mo greet mo na kog happy birthday. Mo palit yung mong slot labing minus 300 niya og challenge gani 6,200 kay 62 na karong November 24. Na kanang naay Ginoo mo nay tao nga kusog kay moangkon sa iyang sala. Ikatduha, kanang tao naay Ginoo mosulti sa kamatuoran. Ang tinuod iyang isulti bahala nagmasakitan, bahala naganig mamatay, mosultis kamatuoran. Moto ato mga heroes, di ba sa Pilipinas, mga heroes. Bisan pag moingon ka, wa man toy, di man to Kristiyano pa di man to motuo Ginoo, pero mosultig tinuod. Truth is equal to God. Di ba ningon ang Ginoo, I am the truth. Maubitang niingon sa Mahatma Gandhi, Mahatma Gandhi is not part of our religion. Pero ningon siya, I love Christ, I hate Christians. I love Christ, I hate Christians. Nga naman, because most of the Christians do not follow Christ. Nga naman, mga bakakon man kaita, kana lang imong kuluran, imong buhok, imong papution, imong naong, kiskisan, imong kilay, ngano ni makakadawat sa gagmayng kamatuoran. Samot na gid ang dakong kamatuoran, di nimo madawat. Lisod di kag dawat anang gamay. Mo na ingos Kristo, ang kasaligan sa gamay, kasaligan sa dako, ang bakakon, ang limbungan sa gamay, limbungan sa nas dako. Kasimpol anang kamatuorana, and God is truth. Bikaron sa atong nasod, sa mga Marcos, Duterte o Dilawan, kinsa nila ang kusog, musulti o musaksis kamatuoran. Naa ba? At kana lang tulo, mura mo na sila nagsinugang. Marcos, Dilawan, pero murag nag-usa naman ni ron sila karong panahon na, pero hibaw ko di na sila magkausa, temporary ra na. Or Duterte group. Asa man dihay nagsultig kamatuoran. Og butang ta lang og di gyud absolute truth, at least duol sa truth. Nakaron unsa may timaan ang tao nagsultis kamatuoran. Naa siya'y stability, consistency. Consistency sa iyang gibarugan. Bisan pag nagkausab-usab ang sitwasyon. Kanabang paragod ana nga mga salida, sulti siya tinuod. Nga tamparusog mayo, torturog mayo. Maura gi isulti. Hangtod mamatay, maura gi isulti. Kinsa maron aning tulo ka grupo na consistent sa ilang baruganan. Marcos, yun sa nang usa? Dilawan, Pinklawan, o Duterte's group. Kinsa manila ang baruganan wa mag-usab-usab. Ay mo tingog, way tingogay. Ang ako, guide lang ning ako. Pamalandungin. Ato sang itest, ang ato sang pagka-observant, ato maning nasod. Ato maning responsibility, ang pagpanindot sa atong nasod. Ato sang responsibility, isip katawhan, ang pagpili og mga tao nga, dunay kamatuoran sa ilang kinabuhi. Kay kanang hustisya, di na mahitabo kung dili ibasis kamatuoran. Dili na hustisya basta way kamatuoran. Ug ang kamatuoran dili na mag-usab-usab, mura na siyang parula. Mao bitaw ang parula gihimo na siyang murag symbol of kani-ganing mga
navigation kay di na mausab bisan pagtamo ka nagbagyo unos maura gid na iyang baruganan. Gilingi ay mong tupad. Ing na tinuod ng naong nimo. Ing na. Tinuod ng imong kauban karon nga bana gid na nimo, asawa gid na nimo o kabit ra na nimo o puyo-puyo ra na nimo. Nya holding hands ba kay mo diha, magsige pa mog tawag-tawag og langga, mga bi, unsa pa na inyong tawag. Nya tinuod gyud kana nga imo nang asawa. Imo nang bana o puyo-puyo ra mo. Kaya balik-balik ko na ginagsulti, di na tinuod, puyo-puyo, uyab-uyab, pari-pari, wali-wali, liktor-liktor, simba-simba. Balik-balik ko na gayna, di na tinuod. Nya, kinsa may mo fact-check sa kamatuoran. Kinsa man. The truth itself. Mo declare kag flood control, di ay tubig nga mo fact check. Tanawa ron ang mga nangahugno nga mga flood control, makita nimong wa day kabilya or gagmay kaing kabilya. Nangapalid lang sa baha. Nya pagkapalid sa baha, ni us-us nga ris ubos, ni mabaw og samot ang sapa, ni ambak ang tubig padong nangadto sa mga kabalayan nang laktod na imbis mo liko inana mao na atong Kutkut River, 40 ka kriminal ana rong Kutkut River na to gikan dito lusaran padung dinhi sa dagat. Kriminal na kay na gikas Mulaw, Kabadyangan, Tamyaw nganhi sa diha gyud sa Bukana na sa may Kutkut, daghang gipatay, daghang giguba ngano man kay nang laktod na. Overwhelming man sad padel kay dako jud kayo ang tubig. Yes. Ato nang dawaton. Pero unsa man say kamatuoran, nganong namuyo man diha dool sa sapa ang mga tao. Nganong wa man tumana ang balaod, nga baruganan manas balaod nato nga di ginapuy-an ang kilid sa sapa, mga pila na ka meters, 20 or pila ka meters. Nganong naa may na nagpuyo dapli sapa. Nganong wa man napapahawaa sa atong mga naas gobyerno, tungod lang anang hadlokon ka, magkita lang tas eleksyon niya kap, magkita lang niya tas eleksyon kong, magkita lang tas eleksyon inyo ming papahawaon. Sama gud ana mga tindahan diha kilid dana, tubangan magyana nato dinhi, naay mga tindahan, naas karsada. Naay na nagparking, naas karsada. Nganong di man na mapapahawa, magkita lang niya tas eleksyon. Mahadlok lang ka ng eleksyon, papahawaan na. Kayo niya bitag na ay madisgrasya, ikaw raman say basulon. Hain mas congressman, hain mas gobernador, hain mas mayor, nganong wa mitabangi. Katuon tatong pagsugod, pag-violate yun unta sa law, di papahawa dayon. Pagtukod yung balay kilid karsada, papahawa o rin na, sit back according to the law. Niyag madamaga na ang mga nangahaybol nga mga tin-wheelers, mahaybol, niya masods balay, mamatay pa yun. Ano itabo man ni Lord? Ano po yung sa kadiya? Tumanang balaod. Hay naman ang atong obo, hay naman ang atong mga engineering office na mo check up before muhatag og building permit, before muhatag og occupancy permit. Natuman bang balaod? Gitagaag kwarta. Corruption ang tawag ana. Og kay corrupted man ang project, inig-fact-check sa kamatuoran, sa kakusog sa tubig o kakusog sa linog, makita nato ang kagagmay di as kabilya dito sa ilawom. Mga lusno na ang ato mga infrastructures. Labaw tanan, pinakasakit, ghost project. Trillions ghost project. O karon, nalusno na, din makontrol. Makontrol pa ninimong nangamatay, madinay pa na nimo, may it be done unto you according to God's will. Kaya kani magkaana naman magkatimpag-tumpag naman ang domino effect rattled na kaayo, rattled na. Tanawa social media, porti ng aligriha.
kita magampo ta. O ginaot unta, ligon ang atong Supreme Court, ang atong mga justices diha, kay sila na gyud maoy gitawag og the center of decision making. Dili na ni siya basta-basta. And let us not repeat the history of corruption nga ni corrupt nato bisan pagdunay mga katingalahan nagihimo ang Ginoo, sud lang gyapon ang corruption. Idsawan, katingalahan kaayo with anhing cardinal sin, pero ang corruption ni sud lang gyapon, nag-uban-uban ra didto. Idsato, katingalahan gyapon with cardinal sin gihapon to, pero ang corruption nagsunod-sunod lang gyapon. Basig karon og mahitabo ni naala gyapon ang corruption. So kinahanglan ta kamaong moangkon og sala, kamaong mopuyog kamatuoran. Kanang pagampo ayaw lang usa na i-appeal in the political arena. Kay sa ako nang gikaingon, lain-lain man tag klase sa interpretasyos pagampo. Pero ang tinuod nga maampuon, kamaong mopuyog kamatuoran, dili magpaling-paling sa ilang baruganan. Nindog ta.